Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! $11:34 on the clock, mga kapamilya, mga migs. And there you go. Naibaw na gud ninyo nganong #Dear MOR kulong ang atong title. Kaya siya ang nagpriso para lang ma-protektahan niya ang iyang anak. Diba? Dapat ingana jud ang imong fighting spirit. Para sa anak, buhaton ang tanan to protect them. And I'm sure nakasabot ang uban. No? And I hope, hopefully, no? Makagawas na to si Jenna. Hopefully, matagan siya another chance na to be with her family. Bitaw ang uban bitaw nga mahadlok na magminyo og usab. Kay basin nga na pasakitan ra gyapon. Inoon di pa na tumablame ang uban nga nagminyo gyud og usab because gusto pud sila ma-happy and di risk go man ginaingana. Love is a gamble. Tama? So dili pud ka makaingon nga bad na gyud tanan ang magminyo og usab. Diba? Kaya naman giuban nga, maswertehan pod and mabless pod og sakto lang pod nga pagkadesisyon. Okay? Ang masasabi ko lang po, buti lang kay Ray. Hala! Si Raulo yun, si Raulo. Saka God bless na lang po kay Ate Jenna. Wag po kayong mawalan ng pag-asa. Tiwala lang po. Yan. Sige, tawag ka ron sa mga nakarelate kay Jenna, katong mga naka-experience o pare-pareho yun kay Jenna. And how did you cope up with it? Nabagyapon may anak ato and kaning mga kaning as a mother, sa mga women of sa may VAUSI, no? Violence Against Women and Children nga desk. Kanang mga nahimong member diha. Pwede na ninyo takpan ang inyong pangalan, inyong name tag. Para di madunggan sa radyo inyong name tag. Tawag 0937 3731674. Hello? Hello. Hello? Hello. Ay. Unsa man ni? Nakarelate ka, Brad? Nakrelate Unsa man? ko, Master Poppy. Asa nga part? Ato ka, Jin. Unsa man kulata day ka Oo. sa Sa akong papa. unsa may imong gibuhat? Unsa man day iyang ginabuhat sa imo sa una? Anang si bunal-bunal lang ba? Sa bata pa ka? Bata pa gyud. Unsa man ni ganing namay uban nga bunal-bunal pero okay ra, napoy uban nga grabe na pod. Unsa ka grabe day imo? Hindi makaingon nga grabe pero sakit ng gyud. So unsa imong na-realize? Imo siyang gisampahan? Wala na ako sampay kay amahan man gyud. So unsa imong na-realize karon sa atong kwento? Hello? Wala na off. Ano man ni? Why did you off-ice it? Tala in color B. Sinaulaw to siya. Hello? Hello? Hello, kinsa ni? Si May, Si May. Taga-asa si May. taga CDO. CDO. Nakay, kuan di ay? Lain nga story nga pare-parehan ni? Na nakarelate ko atong ikulata siya. Unsa man meaning? Kinsa may nagkulata? Ikaw gikulata? Oo, Ni? akong papa. Oo, nga naman. Kanang namang good ko sala pero dili kada ko. Pero, Pero gikulata niya ko. unsa nga pagkakulata kanang murag sapat good. Murag kuan ba kanang hayop.
Si hayop. Wala ko sa dili ko ka kuan pa. Unsa pasabot nimo? Kanang balagom dagod ang imong kuan kanang lawas. Maglagom asa man dapit kagi kuan day kulata tanan part sa imong lawas? Ano? Ha? Tanan. Sa tanan. And then imo ding imong gi kuan, imong gi sumbong. Wala. Nga naman. Kuan man gud ako man gud siyang papa so. Kuan Unsa man day pwede mong sala? Katong nakoy mali nga buhat ba kanang gamay man gud na nagbungag ko. Then nagkaon po na akong kuya pero kulang ang akong pagbungag ba so day na nakita akong papa. Sako siya kay gutom na siya? Suko siya nakainom magtugod siya. Ha? Nakainom siya. Gigutom siya, gigutom. Gigutom. Nya. Wala po doon nakakuan kay nakatulog naman ko. So wa pud ka na dung agbalik ana. Wala. And then Ako lang ako. Hindi ko lang ko niya. kitsa kita yung name? May. May. Sige, May na mga kuan naman tay unsa ba dili na ka gusto magkuan naapa ka sa iya gyapon? Na. So wala na sukad ato wala na siya nang hilabot sa imo. Wala na kay kuan naman kay di naman ko sa akong cousin. Pero sa tingin nimo violente imong papa? Murag kay tanan man ni anak niya. Nanobra ba sa imong tanaw? Sobra na? Anak. Ako mag-anak niya po ato. Sa imong tanaw, dili gyud na ninyo masumbong, dili ninyo ganahan isumbong. Dili kay amo man siya amahan, pasaylo nang namo. So, okay ra sa inyo? Okay ra. Bisag sakit siya. So, piling ninyo wala na may mabuhat. Nambot lang ani kay. Pero wala man ka may gusto buhaton, di ba? Wala. So, parang hopeless na. So, gusto ninyo hayaan na lang siya, bahalag masakitan mo, ana. Oo, balang masakitan mo. What if moabot sa kahantungan nga di na kaaya-aya ang mahitabo? Dira na namo siya ikuan bisag sakit na ikuan na lang namo nga sumbong na lang namo sa pulis. Di ninyo pwede isumbong sa iyang igsuon para mastoryahan siya. Di mabuti. Napitay nga pangutan siya wala na nga ginatubag. Wala ginabali niya. Kanang elder, kinsa may iyang ginalook up sa imong papa, kinsa ginalook up niya kanang bitang ginarespeto niya, basin kato siya ang example sa inyong katilingban, si kapitan lugar, example. Nya, kuan kay siya, kanang mutuo siya kang kapitan, kumbaga, mo serbisyo sa kang kapitan, kay migo kay sila, pero what if si kapitan imong maging ana nga sitwasyon ba? Si kapitan imong kuanon nga kaping ani ang sitwasyon sa kuan matabangan minimo nga murag dili siya masuko ana. Nama yung time nga sa akong cousin ba nagkuan ko nga ana. Istoryahan niya akong papa na. Pasulyuho naman na ba pero sige lang Japon. So kumbaga imong uncle. Akong uncle. Unsa may imong na-learn ani atong kuan drama tonight? Kanang kuan kung na kay anak pero dili nimo siya pasakitan kay luoy ba ya? Kurang kuya. Muna imong message po sa imong papa. Pero actually pwede ka makadulog sa kanabitang sa VAUSI, Violence Against Women and Children, na anak siya. Pwede mo mag-uban sa imong mama o papa mama o igsuon tanan para mahatag na siya nga concern. Kay lisod na kaayo mo abot ang panahon na ay mawala or kuan di kaaya-aya nga may tabo. Naaman ko'y Naman ko'y kuya nga wala nang liuli sa mua.
Tungod na ato. Mo lagi kay di man nato hayaan lang moabot ang panahon nga di na gyud matabang na mawala sa inyo na mamatay o simbako. What if ing ana kay nagkagulo na ing ana o gusto ka? Dili. So samtang, di ba, to avoid any mga bad nga mga mahitabo, aksyonan. Dili kay hayaan. Aksyonan, ang gusto lang man ninyo nga mag-usab siya, wala man ninyo gusto nga makulong siya. So samtang naapay pwede pa mag-usab ang mga tao, ato nang istoryahan, pangitaag paagi, na authorities pwede makigkuan. Inyo istoryahon ninyo mayo, dili mo mangayo og trouble. Kuan ra gyud kanang sakto nga pag-istorya, magkasinabtanay mo, gusto nimo sa pamilya, wa ta kabalo. Kaya, Mm. naman time nga, gusto na mo siya nga nang dili siya hubog, pero wala nang suya ha. Lagi pero mao lagi. Ang kana mang paghubog ana karon nganong tugutan man na siya paghubog, di dapat magtinabangay mo sa katilingban. Ingana, di ba? Pwede na siya nga possible nga solusyon. Magtinabangay sa katilingban nga dili gyud siya ipainom, kung magpalit siya dili pwede, kung naay silingan dili na siya awhagon og inom kay bawal ana. Ako yan, isag kuan kuya kay sige lang sa inom ko yan. Mo lagi. Mo bitang di po ko gainom kay na may ana nga mga sitwasyon. Mo nang sa una ni ana nagig ko nga di gid ko mag-inom para sa akong mga anak pod, what if. Kana din ka na kuya? Dili kanang ang bisyo nga pag-inom ba mo nang wala ko naggusto ana nga ako nang hayaan akong self nga magbisyo-bisyo og inom or sigarilyo or ana. Kay kabalo ko na mga bad effects ana nga di nimo matusahay, di nimo matuyo. So sa bata pa lang nagkuan ako ana, sa tawag ani, naglikay-likay na gyud. Ako ang papa kaya din kang bata na siya. Mo gani. So unsa man di lugar na matabang pa manggod na. Di ba always giingon sa kuan, may pag-asa, di ba? Habang may buhay. May pag-asa. Nya kay nangutan ako sa imo, murag wala naman. Wala na mo, ingana na lang gyud. Di ba di mo gusto nga mag-change imong papa? Gusto. Or matabangan, di ba kay na basin na siya kuan sa iyang self. Na siya problema sa iyang self nga something na iyang gadala-dala baka nganong gaingana na siya, nganong gapanakit na siya, unsa baka sa iya bakang past. Kay sa uban bitaw nga bansa, kuana na psychiatrist gid na siya, kita tanan lugar, kita tanan kung sa lain patangal country mag-accept og mga psychiatrist, expert opinion sa psychologist, mga ana kay gusto nila matabangan ilang self, gusto nila maka-overcome sa tanan nga mga pagsubok sa buhay. Pero kung wala kay tabang ana, gyud ang mga values nato dinhi sa Pinoy di kulang para bana kay mga buotan lagi ta in nature, pero pag naapod tay problema na wala man puy mo walay mo tabang sa ato nga pamilya kay mo lagi atong batasan abi na okay na ta. Na dapat suportahan man na ninyo imong papa sa iyang struggle ba sa iyang life. Wala mo kasabot sa iya. Salamat kuya. Basta doon lang mo sa VAWC. Pangutana mo, asa man ang VAWC? VAWC na siya. Violence Against Women and Children. Unsay maayo buhaton, initial pa man ang buhaton. Okay? Yes kuya. Para makuan. Para, unsay tawag gani? Para mahinay-hinay og healing sa inyong family, no? Naamay mga nasakitan, imong kuya na hawa na. Pero I'm sure maabot ang point sa inyong life basin makarealize din alang na dito na kung magsakit na siya. Di ba? Di ba kasagaran atong gakahibawan? Na bad kay ang papa tapos or bad kay ang mama o kapangulata ang parent, and then dugay kay nga panahon, dugay kay namatay na lang si bisag nagkasakit wala gyud ni duol ang mga anak, di ba?
or ang uban ni duol gyud kay dito na nga point dayon sila moingon nga oy, kailangan na ta sa atong ginikanan bahalag unsay ang gibuhat sa una sa ato. Tama? Nga na ang mga bad nga mga kuan pwede mahitabo. Posible nga hantod mamatay ang iyang amahan, di gid siya mo nakoy kuan na kailaan na. Kay namatay na ang amahan, wala gid siya kay naagid siya hatred. Oh. Kabulo ba ka? Kung unsay hatred, magtanom na sa imong heart. Og hantod sa next generation, ikaw na ba'y mabalusan? What if lang? So samtang napatay chance nga mabago na tong selves, or samtang napatay chance nga pwede na matabangan ang mga taong kailangan na bago mo bitang willing ang mga komunidad, mga kaning dili lang sa barangay but kanang religious communities kana. Sana sa mga makatabang dili kay dili lang kanang sa simbahan pero kanang mga Christian communities diya sa inyong katilingban. Ako mga tito ug tita sa Couples for Christ, pa na sila. Andam na sila mo receive sa inyo. So, mga friends sa lain-lain, mga born again friends. Ganang mga Christian communities diha uy. Pwede ta makaduol, no? Para mo guide sa ato sa kaning magdungan lugar ba tinabanga, no? At least na nakikakampi sa mga prayers pa di ay, di ba? Sige. Samtang ga-pray mo diha, mangita sa tag-caller again para, i-pray na to si May ha. Ma-okay na yan, Papa. Ilang relasyon sa pamilya. Ito muna, another caller. Hello, may gabi. May gabi. Yes, sir. Hinay lang ang MOR, sir. Ako na hinayan ka na. Ayan. Sir, unsa may quad, sir, na kay kaagi ani, sir? Naagit. Unsa man ni? Sa imong papa? De, akong mama gyapon para na naninyo siya kadua. Then murag kuan kuan nga na sila anak murag ikaw bitaw mahimo to nga inungdan silang away. What do you mean? Kuan man kibali ako ang una tapos naninyo din siya og otro. Asa man day imong papa gyud tinod? Kibali kuan man ko kanang illegitimate ba. Okay. Pero imong papa na akong papa pero naninyo naglain po. lahi pod. Naguna siya kuan hawa sa inyong family. Di ba wala gid sila magdayon sa akong mama. Okay. And then imong mama karon na kita na gid siya partner. Nakita sa partner, fast naman dugay naman kayo kay pamilyado naman sa ko karon. Pero ang iyang partner nana pug kaigsoon ato niya. Naigsoon naka Pilay gap ninyo. Pilay gap ninyo sa magulang nila. 7 years. 7 years. So 7 years old ka nakita na ka sa iyang partner. So, Katong 7 years old ka, motong pagminyo niya sa iyang bagong nga partner. adili, mga kuan pa, mga 4 years old siguro ko. So 4 years ang inyong gap, dili pod. Dugay sila nakanak. Dugay sila, totoo sila nakaanak. So 4 years old pa lang ka. Anyways, nade siya bad experience sa iyang bagong nga partner? Wala man, pero sa time lang nga nanganak na sila, ako kay Bali, murag, makuan ko ba nga, murag ito, himo silang away nila, gumikan ako, ba? Kumbaga, parang selos tungod sa imong papa. Siguro, kay siyempre, ako kaya ang kantibali una rin sa... Tempa. Nganong nakaingon man sa ka, sir, nga, kuan, nga ikaw ang hinundan. Unsa man di ang mga words nga imong mga nadunggan? Naiusahay nga, kibali ko nung nga naman, manon siya mga anak ng kibali, nana niya, ako di pa po din na nagakuan sitwasyon nga kaya na ako sa pagalingon, matiman sa pagalingon. So, siyempre, manon po ka, hinana. Then, sa time nga, medyo nangabot-anbot na mi, dagod-dag ko na, mga gagmay lang ko nga pikil ba nga,
Nainom din sa samok na mabunalan din kay nana niya. Siyempre, kita ko sa akong mama po, mula pa na akong mama sa kuha. Muna mo away din sila. Kumbaga, safe ra ba nga ingon nga murag pabor-pabor siya siyang kaugalingon nga mga anak? Dili man po inana siya, pero usahay lang, murag mapil ni mo nga na discrimination sa imo ba nga dili dito ka tinod niya anak. Pero parte yung pagkaon, mo provide man, wala man to ko nagmay nga si father na ko siya, pero sa time na to nga gagmay nga murag masakitan gid ka nga sakit gyud nga iko gyud ba nga kasakit pud nimo sa imong inahan bitaw. Mo to naabot sa punto gani nga ni bulag na lang ko sa ila kay gipa-eskwela pud ko sa among parente. Unsa man ga bunalan ka dito sa una? Sa time nga nang nakakatunog bot grade 1 ko na grade 2 inana. Nga mo to time nga grade 2 na ko ang umangot kibali murag na mga 3 years old. Murag anak 3 o 2 ba to. Yan. Murag kuha naman bikil naman kayo nga mo ipon to sila ha mo to ginang ko sa mga parente nga dito lang sa ila inana para dili na kayo samok pa. Murag magsilos gyud ang katong stepfather na ko sa kuha. Pero walay kuan ani, walay mga kulata-kulata, walay ana. Naagid to nasa gagmay pa. Dili ba sa imong mama ba wala siya gikulata, wala Wala siya. Akong mama punto mo nakabunal sa akong papa. Ako pagapapa man gyapon ko sa akong stepfather. Akong punto to nga tong gikulata ko sa akong stepfather, na dili ko murag gisipa ko ba. Pero dili gid ingon nga intention niya nga murag buntugon gid kayo ko ganar pabor lang nga murag makilid siya so naligid ko. Mo to nga time nga pagtanaw sa umamba siya grabe na unsa ko kayo murag init gid kay lang away nga akong mama may nakabunal sa yaw kanang sundang bitaw nga taas pero wala gid ingon nga sama kanang gibali lang sa umamba ba murag gipalapad ba. Murag lisod to nga panahon, grabe to kakuan, teleserye. Murag ana gyud. Pero murag nakarelate lang ko ato ko time mga inana gid mo inaan ba nga sa unsa gibot sa imong father sa imong murag mulapan gid siya ba. Pero sa ilang relasyon wala man pulingon nga nga kanang napot punto nga manapat ako ang ama sa akong mama gid dili man pod. Pero kuan sila okay pa sila karon? Wala ni pass away na nga akong mama mga 1997 pa. Pero sukad-sukad wa gid sila nagbulag. Wala. Sila na, pagkamatay sa umama, kato na stepfather na ko yung nakamatyan. And then, nag-sorry ba ang imong stepfather sa wala na? Wala na sa kukakuan sila nga nauban ko, pero pagkasakit sa umama, nagid ang stepfather sa kwan. Dito naman ko nagpuyo sa kibali igsoon sa umama po. Anyways, na-feel gyapon nimo ang iyang love sa imo, ana? Gyapon no provide gyapon siya only lang siya tong kuan mga time nga murag bag-o pa sila naka-anak ba nato nga time nga pa siguro. And then imong mama lang gyud dinhi mo nainumduman imong mama og balik sa iyang protection sa imo. Kay sorry gyud ako mama mo gud sa kanang nayo sa tong mga kato nagbota kong kibalik itundan ako laki man sad. Ya sa badlungon siya. Minsan yaan ta mo din ha. Inyo lang kuya akong ubanon, ana-ana kita ang istorya. Di makarelate pa ko bisa ginato kadugayon na marinig ba gina akong mama, nato akong mama sa kuha ba marag pinangga, feel gid niya, feel gid nako ba nga ang iyang pagka-enhance ako bisan tudog nagminyo sa ugotro, wala gid mawala ba. Bisan sa panahon na nga nibulag na ko sila kay kinahanglan po na gid ang pagkamama gyapon. Baba. Trapoy na imong luha, trapoy. Wala, nag-share lang ko. Sa akong kaagi ba, kaya karon 35 years old naman sa school, nanaw ko pamilya. Naligaw lang ko sa imong drama. Lagi. Ako lagi, drive ko taxi, naminaw ko, wasi ko paminaw, di ba karon mo kasulod. Pero naghunong makakaron. Parking ko. Mayo. Yung lugar ko, kay kabalo ta, loud na to, so, unsay ma-learn sa itong mga parents, ani, or sa mga dalaga baka, or sa mga mama, unsay maayong ma-learn dapat na to, ani? Sa inana nga sitwasyon man, good. Normal may pakita yung mama, pero kinahanglan picture gid sa imong partner ba, kung madawat pagi kaniya, o dili, kung unsay na sa imo, or wa ka na, kaya kaniya dawaton nga, sa panahon pagduol niya sa imo, ana-ana na siya. Pagka open-minded sa imong partner, kinahanglan ma-sure gid ni mo daan. Or mas pinakamaayo nga ang imong partner before ka mo decide nga imo siya i-commit, kinahanglan
nga nailanan nimo siya. Lagi. Oo. Pero naman po yung usay, ma-change man gina ng tao. Pero lahi pa ang gid mabalaan naman na nimo kay bisan o nagpaka tinuod siya wala kung mura mo gud og ikaw kibali nga mabot ka na nga time murag na kay instinct nimo nga murag matan-aw nimo yung panlantaw sa panahon nga sa imong makauban sa imong tinubukin na buhi ba. Mga before ka mo decide kinahanglan be sure ka sa galingon unsa nimo ka-average mo na nga kaya nimo dalon nana ba kaya nimo dawaton siya or unsay na saya inana. Pero para sa ako, ampo ra gid kay si Lord ra magina kabalustanan. Noon sad mas ko ano ginanga. Kung ako maglisod ko sa decision, say for example kana life and kuan na gyud nga desisyon kanang kanang pakasal kanang ana kuan naman gyud na siya, future man gyud na siya, walang bawian naman gyud na. Gawas depende ra sa atong values about kasal kay mingan naman ang uban bulag dai kung dili ana example. Para sa ako kay motuo may gyud kasal so di gyud na ampingan gyud na ang mga desisyon nga ana. So ako mo ampog gyud ko Ampog gyud ko nga Lord, this is it na ba? Ikaw ba'y ingon Lord be, hatay ko sinyales. Go signal, stop signal or ready pa. Or no parking, unsa man gyud? Yes. Parking na lang yan para kapastar tag istorya. Ay, para nimo ba nag-parking ba? Anyway, sige, isa may i-greet nimo? Di na ko mo greet. Sige. Sa man, request na lang ka. Usa may maayo ka wa. Nice. Kung sakaling ikaw ay lalayo. Naba na. Ay lalayo, wala man tana. Ay. Wala sana. Basin lahi na nga title ana. Kung sakaling ikay lalayo, nara. J Brothers. Onya. J Brothers. Atangi lang onya Okay, mangi. Onya, mga alas 5. Bita ka ng taon. Ay, kay Fields of Humor, Master Poppy. Ha? Kay Fields of Humor. Sense of humor. So, sala sa humor lugar, sense of humor. Salamat kayo. Sige, salamat. Sige. There you go, ang atong mga maidlot na mga sharers tonight. Testimony nila, confession nila sa ilang mga kaugalingon ng mga kasinatian. Salamat ha sa inyong pag-trust ani nga programa. Tungod sa inyong pag-share, ang atong mga listeners, syempre, naka-learn, naka-realize, di ba, nakahinuklog, na-enlighten, sa mga inganan nga mga butang nga dili dapat kung unsa may inyong mga experience diha i-share na sa uban labi na kanang nay makutlo nga pagtulunan. Okay? And then kung example gusto gid nimo mas daghan di naman kay mga Facebook friends ito nimo ibutang nimo yung mga realizations mo ni akong na-learn. Wala di nimo i-mention ang Dear MOR pero mas maigi gyapon na hashtag Dear MOR kulong para makabalo pud sila and then kung wala sila nakapaminaw labi na sa mga abroad no at least ilan ang ma-search mapaminawan nila kung naay makita na sa YouTube or unsa ba and then makarelate sila and then na sila ma-learn gikan sa imo. Alright, may mo kang catalyst of change da. Saan catalyst ka ng katulba? Catalyst. Bitao. Wala na ko igon time mga media. It's 12:02. Tomorrow, I think walay Dear MOR tomorrow nga DJ. So wala sa ko pero naay Dear MOR nga episode nato tomorrow sa kapistahan kasi syempre mag-Pyro Festival man mi. Ako lang i-try, ha? Ako lang yung i-try. Basin sa'yo, mahuman nito ang Pyro Festival. Muapas ko na ni alas 10. Okay, para sa inyo na. Pero kung dili na yun maapas, pasensya na lang yun, ha? Mabalik lang ko sa Wednesday dayon. So, apason na nako, try lang nako ugma. Pero, sa mag-atang, tomorrow, ang atong episode is hashtag Dear MOR Asa pa more. Hala. Ano ba ni? Paasa ba ni? About paasa ba ni? Or nangita siya? Asa pa nga. Bitaw, Tagalog man gini. So, ito na ang teaser natin for tomorrow. Dear MOR. Hindi porket hindi mo na kayang bigyan ng anak ang asawa mo, ibig sabihin wala ka ng kwenta.
Ang dami-dami pang paraan dyan para patunayan mo sa kanya na mahal mo siya. Abangan mamaya sa Dear MOR. Dear MOR. Asa pa mo? Hala? Feeling na ako para ni sa mga katong feel nila baog sila. Oo, aasa ka pa ba na magkakaanak pa rin kayo? Or pagmamahal na lang sa isa't isa nga morabitaw ka? Mo na lang ginain yung i-exchange. No? Di man mo makaanak, palit na lang mong kwan diya, Siberian Husky. Kita na ako ganina sa parade. Sabay, iro or iring baka na pwede po baboy, pero kauno ninyo pagaman. Pag muda ko na. Bitaw, nga na, sa mga kuan siguro ni, feeling lang na ko wala pa ko kadungog aning drama. About ko ani siya, feeling lang na ko about mga pag-anak, no? Naglisod sila og anak. Ugma na siya ha, same time, alas 10 pagin sa alas 12. After sa MOR University nga magsugod sa alas 8. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumoment. Bye for now, but see you again tomorrow. Sa mga single ladies and single moms, itaas ang inyong mga kamay kay Mukis ko sa ilok. Ready? Ready? Da, lagi. Gigilukan ka no. And I'll be leaving you with a quote. Gikan kini sa atong kwento tonight. Dear MOR Kulong. Ang mga halimaw ug mga aliwas tinuod ka na. Usahay makita sila sa uban tao ug sa atong kaugalingon. Ayaw papildi nila. Friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my